kagabi kusog-kusog diri ang ulan sa amon, tapos nagagawas diri sa amon ang manwit kung mag-ulan, tapos subong makuha kami sang manwit. Hala, may ara oh. Lara dayon ba? Yari pa oh. Ano ako da? Ay! Ay! Ito oh. Ito. Dito. Ako dan. Ini. Ano? Adali! Ako labang na ako. Damo doon na mo na ko ha. Dakpa, Melody, dali! Melody, ara na ako. Dali dakpa! Dali hindi man na pwede. May puison man na siya. Ay, wala. Amo lang niyang nakuha namon subong may ara na kami nga sudanan buwas. Kag mapuli na kami kay nagadagoob nabi. Tapos kung mag-full moon diri nagagurwa ang mga iba-iba nga klase ng mga sapak. Amo na nitong nakuha namon kagabi o. Tapos abi ko pulo gid kabilog ang makuha namon. Gali ang katunga sa to nang may ara sang poison, may ara gali isang poison. Tapos gisulod lang ni Melody sa amon nga basket. Giyawon na namon siya. Tapos para makuha ang iya panit, abo ang gamito namon.
Pritoon ko na. Hay, makaon na kami ng dalawa gid namon kadlaw ba bago na tapos kay kagabi tapos subong. Ngamit.